Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Berhin sa pilar. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ayong gabi manglingkod. Matud pas kanta. Kinsa man kuno ta. Usa kuno ta sama rata sa buwak nga mo bukhad nya mo kalitrasag ka laos naa karon ugma wa na mura rasad kuno tagbawod nga magsigig lukot-lukot dito dagat inighapak sa baybayon mawa mura rasad taog kanang panganod. Igtanaw nimo naa pa igsunod nimong yanghag. Wala na. Ngilingiyay mong tupad. Ing na posible nga ugma wa na ka. Ing na. Ing na posible gyud ugma wa na ka. Muna maghimo ta og Lenten recollection. Kay para makapamalandong ta. Nga unsa maning Lenten recollection, duha man ni ka words, Lenten og recollection. Unsa man ang Lenten? Ang Binisaya, Kwarisma. Unsa man ang Kwarisma? Gikan na sa atong Binisaya nga pinulungan nga 40. Nya, diin man nagibasi ang 40, dito na sa 40 kaadlaw nga si Kristo nagpuasa o nagampo dito sa disyerto human siya gibunyagan para iyang gipreparar ang iyang kaugalingon sa iyang public ministry, sa iyang pagsugod na og sangyaw. Iyang pamalandungag maayo. Nya nagpuasa siya 40 kaadlaw, 40 kagabi, wa siya mukaon, wa siya mo inom dito sa disyerto. Sa inyong paminaw, mabuhi ka tana? Dili. Kinsay mo ingon, padir, 40 kaadlaw, 40 kagabi, way kaunay, way inom, buhi pata. Taas ang kamot. Way klaro. Buhi man si Jesus. Dito pa, mabuhi ra kita. Kay matod pa ni Jesus, pagpuasa niya dito sa disyerto, ang tao dili mabuhi sa pan lamang or pagkaon, kung dili sa matag pulong usab nga mugawas sa bakba sa Dios. Ang yang gikaon dito, pulong sa Dios. Ngayon, lingi ay mong tupad, naon sa imong gikaon karon. Napulong sa Dios o humba? Mao na pag ang 40 katong 40 niya kaadlaw dito sa disyerto mautong panahon na sad nga giduol siya siyawa gitintal siya mao na kanang yawa ay ginmugtuo nga mahadlok na Ginoo muduol. Kay mao gud siya nga Ginoo to. Iyang giduol. Nya kita usahay na magdadapat na mga sacramentals no. Mga crucifix, mga rosaryuhan, holy water kay aron kuno muwa ang yawa. Di na tinuod eh. Alingyan na imong tupad. Ing na wa kay yawa diya.
Na di ang yawa, diam gaya sa kuntupad gani. Ang yawa dili nato hadlokon, kay di na mahadlok. Atong buntugon. O kung saon man pagbuntog, ipakita na ni Kristo, iyang gisalikway ang mga haylo sa yawa, ang mga temptations, iyang gisalikway. Magunsa magsigi kag butang o crucifix sa inyong balay, mga ribulto, napay tagsa ka balding asin, tagsa ka baril nga tubig, unya sige lang yapon kang libak sa imong silingan, sige lang yapon kang paningil anang utang, kiha anang mga utangan, sige lang yapon kang kusmod sa imong naong anang imong silingan nga nagsigig libak nimo, way kapuslanan kay ang yawa naasod nimo. Si Kristo iyan ang gisalikway tanan. Salikway niya. Muna ang yawa, buntogo nato. Muna kada tuig, gipahinumduman ta sa simbahan sa 40 ka adlaw diin si Kristo gibuntog niya ang yawa. Kita sad unta mamalandong sad ta nga duna di ay tay misyon sa pagbuntog sa yawa. Muna ang 40 ka adlaw, Lenten season. Kanusa man magsugod ang Lenten season? Kaning 40 ka adlaw, Miyerkules, Sabadles. Kanusa man siya kutob? Gapataka na lang mo yaw-yaw. Kutob sad sa Miyerkules Santo. So Miyerkules Sabadles hangtod sa Miyerkules Santo. 40 na ka adlaw. Sige, so ayan na itong kwenta ha, para mapruibahan yun, nga 40 ba yun. Sige, kanus agi itong Miyerkules Sabadles? Pebrero 18. Pila ka adlaw ang Pebrero karong tuiga? 28. 28 minus 18? 10. Unya kay event may atong gikwenta, i-appeal na to ang first day. So mahimong 11 days ang February. Nya ang Marso kay 31 man ka adlaw. 11 plus 31 equals pila? 42. Sobra nagduha. Unya kay ang Miyerkules Santo Abril 1 man. Pila na tanan? 43. Kaya na pa may usa ka adlaw sa Abril. Di ni sobrag tulo. So doon na tayo dapat i-minus. Nya unsaon man nato pag minus ang tulo. Kung kamo magsige mog simba kada adlaw, kabantay mo nga ang pari sugod sa Miyerkules Sabadles magsulob og ingon ani. Ani nga kolor. So ang 40 ka adlaw kanang mga adlaw nga ang pari magsulob ani. Niining Miyerkules Sabadles hangtod Miyerkules Santo duna dinhi mga adlaw nga ang pari dili magsulob og ingon ani. Liturgically speaking. Ang una kadtong pista ni San Jose adtong Marso 19 na porting kiat sa mga tiwasono nato. Lingaw kayo nga tiwasono nato. So ang atong gisulob ato puti. Minus 1 na. Duha na lang. Unya ang sunod nga ang pari dili magsulob og ingon ani pagka pahibalo ni Maria nga magmabdo siya, annunciation. Ang isulob sa pari puti na sad or blue. Usa na lang. Og ang katapusan nga ang pari dili magsulob og ingon ani karon. Bendita lokay sugod karon hangtod ugma ang isulob sa pari puwa red. Wa na minus ng tulo. So 40 na. Kamao na mo. Pwede na mo mga matay. Kay igabot kunos langit usa sa ipasubay nato kamao ba kang mo-compute sa panahon sa Kwaresma. O kamao gani ka makakuha na kag 25 points. 75 na lay kuwang nimo. Ang sunod nga ipangutana dito,
unsay imong nakatunan sa recollection karon. Mo na maminaw na mo. Og unsa man ning recollection? Gikan ni sa pulong re og collect. Duha na ka pulong kanang gitawag nag prefix nga kun imo na siyang ibutang sa unahan sa usa ka pulong, ang pulong mahimong kahulugan nga balikon. Pananglitan, remember. Member na nimos una, karon imo nang nalimtan, mo nang remember. I-member pagbalik sa imong hunahuna o sa imong kasing-kasing. Remember your ex. Ingon ka, kabati ko anang kantaha, doon naman ko'y ma-remember. Murag ma-member siya pagbalik ba sa imong self. O, di ba? Nya, makahapang-hupaw rin ka. Ay, nganong napunta mo ko ning yawang dako. Anak ka. Arang-arang man unta to nganong niya mo jud ko nakahinayak aning animal. Anak. Mo na remember. Nya doon na say mga panahon nga nalimtan na nimo ang maong kasinatian. Unya butangan din mo recall. Di ba? Recall. Tawga pagbalik. Unsa may imong tawag og balik? Ambot lang yung tawag nimo. Na mo dial di kasi imong cellphone, tawgon magbalik, recall. Muna recollect sa ato pa nakatag na siya karon imong i-collect. Unya kay recollect man sa ato pa nakolekta na sa una karon nakatag na sad imo na sang i-recollect. Tiguma pagbalik. Tipuna pagbalik. Okay, lingya imong tupad. Ingna, why nagkatag sa inyong balay? Pangutan na ba? Why nagkatag? Karon ra ba? Sus, mga batanon karon, di na gyud ka maong mamilo, di na ka maong maghusay-husay, no? Kabantay mo? Mga hugawan kay, bisan mga babae, puryagaba. Sa una, malipay kay na maginikanan, basta nay anak babae, ala, kani hapsay kay ning atong balay, kay nay anak babae, mga laki ra gyud magkatag-katag. Kana sang laki nga may kay muhapnig, magduda punta usahay. Basta may muhapnig, pero kana bitang laki nga ang hasta mga brief, magtukod gina nga, magtungod gina ang mga iskina, kana magduda ta na, no? Kana sang babaeng katag lang agi, magduda punta na. Pero karon, sus, babaeng laki, kaparihan na lang. Muna, i-recollect. O kung sa may intact sa atong kinabuhi, nga usahay, o di man kanunay, mga bungkag gidayon. Kana, nainitingog, ang atong relasyon, relationships. Pila man kabok relationships nga dapat nato ikuan gyud kanunay, i-maintain gyud kanunay. Tulo, basic, no? Tulo. Relasyon sa Ginoo, relasyon anang imong tupad sa isig katao, o relasyon nimo sa imong kaugalingon. Relationship with God, with others, and with yourself. Kana bitang taong maghikog, wa na siya mayong relasyon siyang kaugalingon. Ang ato bayag yung pinaka-stronghold, ibutang talang bagmawa na ng relasyon sa Ginoo, relasyon sa ato isig katao, nindot baya nga, napadyo kay maayong relasyon sa imong kaugalingon. Pero hasta ikaw, wa nakakasabot sa imong kaugalingon, moingon din ka, may pamatay. Ana. Pero nindot gyud nga nindot ning relasyon nato aning tulo. Og mao na, ang atong talahorong arsobispo, nihangyo siya nga, kung mag-recollection man mo karong Lenten recollections, mas maayog inyong ipaambit sa inyong parishioners ang atong tema sa Archdiocese. O kung sa maning atong tema sa Archdiocese, kana bang umaabot nato nga Jubilee year karong 2034.
2034 mahimo ng 100 years ang atong Archdiocese sa Sugbo. 100 years na. Nya, sugod atong 2025, last year, doon na natay moto'y permirong tuig, nya siyam katuig, kutob sa 2033. Siyam katuig, mo na atong gitawag og novena years. Unya dayon, ini ka 2034 mao ang Jubilee. So ang tibok na tong tema sa 2034 sa Jubilee year, mao kini, Archdiocese of Cebu, journeying together as church fully alive. Ang sabi binisaya na, Archdiocese sa Sugbo, nagpanaw nga maghiusa, isip simbahan fully alive. Buhi kayo. Buhi nga simbahan. O, ana, sige, lingyay mong tupad. Yung na, buhi pa kakaig ka 2034? Bangutan na ba? Buhi pa kakaig ka 2034? Buhi pa, dili na. Basin pa diyan. O, kana, muna siya atong main theme. Unya, kada tuig, naani siya yung mga gitawag og sub-theme. Ang last year, ang tema ato last year, wa man to nato pamalandungi kayo, pero ang iya atong tema, the Docile Church. Ang simbahan nga sayon tudluan. Ang simbahan nga abli sa pagtulunan. Docile. Ana. Humanaman to siya, ang karong tuiga, ang himo na sad nga sub-topic or theme para sa 2026 nga year is the listening church. Ang simbahan nga maminaw. Mautong ako mong giingnan ay mo pag linya dayon daghan anang kumpisal kay magrecollection pata maminaw o sata. Ana ha? Maminaw. Kinsa dinhing mga asawaha nga dili gyud magsigig yaw-yaw sa bana ta sa kamot. Pulos gid ay kadaghanan gid ay mga yawan ono. Kinsang mga banaha dinhi nga may kaing maminaw sa asawa bisag magyaw-yaw ta sa kamot. Awa gid ay pulos gid ay mga kuan. Mao na magkat-o na ta. Kay ang tinuod nga simbahan dili man kining simbahan dinhi aning atorong gipunduhan. Building mani, gitawag ni siya simbahanan. Ang simbahan, kanang naglingko diha o karing nagbarog. Sa ato pa kita, di ay mo practice niya ng pagka mapaminawon. Kamaong maminaw. Mga anak, paminaw mo sa inyong parents. Mga parents, paminaw po mo sa inyong mga anak. Bana, paminaw mo sa inyong asawa. Asawa, paminaw mo sa inyong bana. Pari, paminaw sa parishioners. Parishioners, paminaw sa pari. Pari, maminaw sa obispo. Obispo, maminaw sa pari. Ano ba, magpaminaway ta? Kinsa maroy kusog maminaw sa atong mga politicians, mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawan Yellow Groups. Secret. Ay na magtubag diha. Ilhan man animong kusog maminaw. Kay doon na sila'y buhaton nga maigo sa panginahanglan sa iyang gipaminaw. Muna, si Archbishop Abit, doon na siya gi-share namo nga pamaagi aron kamautang maminaw. Nya ako sad, naghimo-himo sa kog ako gamay, nya kay bugo-bugo man ta, kinahanglan magita guide. Mao na nga, akong gihimo nga guide kana rasang mga letter sa word nga listen. Listen ba? Okay, spell ko nog listen ba? L-I-S-T-E-N.
Oh, karong gabi na, kutob mga, sa gusto ninyo, alas 10, alas 9, o alas 8:30. Asa inyong gusto na? Alas 10, alas 9:30 o alas 8:30? Ang uban, may mo, sanong alas 9:30 sana. May sana alas 10. Kanang moingong alas 10, muna sila yung mga Diyos nun. Kanang moingon alas 9:30, muna sila yung mga taphaw. Ang moingon alas 8:30, muna sila yung mga yawan noon. Di tayo, joke na. Sige, kutob lang ta, mahuman. Oh, bisag mo alas 12 ba? Inana, okay ra na kayo. Nakaron, listen. Ang kanang L stands for the word love. Ang I, intellect. Ang S, silence. Ang T, trust. Ang E, empathy. O ang N, noting. Noting. Sige, ato na ning pamalandungan. Ang first letter, para makamaog itang maminaw, kanang L, kinahanglan gyud dunay gugma. Kinahanglang nahigugma ta sa atong gipaminaw. Kay guwa ganay kay gugma sa usa ka tawo nga nagsulti, di gyud ka maminaw. Kamong mga asawa, sa dili pa mo istorya sa inyong bana, siguro gyud nga nahigugma mo sa inyong bana. Ha? Uy. Onya, kung wa ka kasiguro nga nahigugma ka sa imong bana, ayaw sa istorya niya. Kay dili niya kaganahan maminaw siyang tubag. Nya kung gusto sa ka nga paminawon ka, gani ha? Kung gusto ka nga paminawon ka sa imong bana o sa imong asawa, paningkamuti usa nga ma-inlove siya nimo. Pangita gyud paagi nga ma-inlove siya nimo. Aron inig ka-inlove na niya nimo, ig-istorya nimo maminaw na na. Kamong mga ginikanan, ay gimok tugag-tugag istoryaan ang inyong anak basta wa pa na ma-inlove ninyo. Na-inlove na siyang gadget, kanang iyang computer, kanang iyang cellphone, mo na iyang na-inlaban, iyang barkada, computer games, mo na iyang na-inlaban, nya magsigi kag yaw-yaw na mura jud kag nakikistorya bongbonga na. Dili bongbong ko ana kaning. Wall ba wall? Ding-ding. Ding-ding. Bongbong na din ay meaning bongbong rin. Okay, og makikistorya sa kang bongbong karon sagwa. Ang sige lag ana, anong gagawin natin? Ayay. Sige. Muna, ang pangutana, unsaon manimo aron ma-inlove ang imong isigkatawo nimo. Unsa may buhaton para mahigugma nato ang atong isigkatawo. O kanang gusto nimo ba nga istoryahon, mahigugma nimo para maminaw nimo. Unsa may buhaton gyud una. Ako ning soyag sorbe. Mabati matingali ni. Ako lang testingan. Kanawang unsay imong buhaton para ang tao mahigugma. Magpakita ko niya og kamaayo. Pakita ka maayo. Wa sa siya mo sultig unsay maayo. Ikaw, Brad. Pakanundaan. Iya ko no pakanon kay empty stomach do not listen yo kuno. Ikaw, Ter. Taga makaon. Kaon gyapon na mo. They smiling kayo. Isa pa din. Ako sa pangutan. Pa din. Ako ang silbihan. Silbihan. Iya ko nung silbihan. Kamao, gina. Ikaw, Inday. Testingi ko na, Inday.
Espiritu. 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 Wa siya nito bag, iyar kong gismailan. Kaninoon kay murag in love gini. Akong silbihan, Father. Nangupya man kadto pikas. Madi hilig ni siya pangupya siguro panahon siyang kuan. Istoryahan sa insakto. Intro yan, insakto, wagi klaro. Unsa kay insakto, istoryano, pero sige lang. Di iniisas ka mo, takan ni siya. Paraygan. Paraygan sa niya. O pag gani siya kaila, iyan ang paraygan. So, matimingan ni mong pari, anak, patay pari. Congratulations sa nitubag, atong pakpakan silang tanan. Nindo tong ilang mga tubag. Pwede na to sila mga matay. Ana. Ang sakto mo to yung mga tubag, no? Pero para nako, ang unag yung buhato nato para ang tao ma-inlove nato, ato yung duulon. Padulan ba? Sikitan. Mag-anam-anam jud kag paduol na hangtod yun nga magkasikit na mo, hangtod yun, sikit na yung kaayo. Ana, sige jud paduol. Kaya og di ka magpaduol, na di gina ma-inlove nimo. Hinomdo mo sa una kitang mga tiwasonon, di ba suwat-suwat pa man ta sa una, no? Suwat-suwat. Nya doon natay panultihon sa una, the bearer is the owner. Kaya doon na may mga laki nga kulbaonon kayo, di jud katunol siyang suwat katos babae. Iyang ipadas amigo. Ang amigo mo ibukan, gikan ni kuan ana siging dadangan to na siya ipahatag ng mga flowers, ihatag. Ang katong iyang amigo mo imuhatag, ana resulta mo magkauya boy. Nga naman, sila may nagkaduol. At tanawa, unsa may timailhan sa tao nga naghigugmaay, magsikit na sila. Unsa may timailhan sa nag-away, maglagyo. Simple kayo. Muna kita kay mus pari og madre sigsikit. Awa na nailaing kahulugan na. Oh, kanang imong bana o ang imong manghod nga babae, sikit kayo. Sus, patay ka diya, unhan na ka. Muna, paduol. Tanawa ang Ginoo. John 3:16. Unsa may gisulti diha? For God so loved the world, He gave us His only Son. Unsa may gibuhat sa iyang only Son? Matod pa sa Philippians chapter 2 verses 6 to 12, bisan siya Ginoo, iyang gihukas ang iyang pagkaginoo, og mikanaog siya dinhi sa yuta og gisulob niya ang kinaiya sa usa ka tawo. Ug nagmasinugtanon siya isip sulugoon, nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. So ni paduol gyud ang Ginoo. Paduol gyud siya nato. Nya dili lang paduol nga kanang paduol nga nisikit ra, iyag yung gisulob ang atong pagkatao. Pasabot ni puyo siya uban nato, Emmanuel. He lived with us. God is with us. Ano na siya? Kinsa ninyo din nga nagbuhig baboy o niya sa kagugma ninyo sa baboy, muhigda san mo tipon sa baboy, taas ang kamot. Nya mukaon sad mo sa lawog sa baboy. Ana, tungod sa inyong gugma ba sa inyong baboy, naana mo? Adi, igo na tingali nga kada adlaw moadto ka imong ligoon, imong ano. Pero nahigugma ka na inyo mga iro. Uy, itupad og higda. Unya hagkan-hagkan pa. Oh, tilap-tilapan pa, ana, sus, grabiha. Nya ang bana wa na gyud mahagki. Sige hagsipit ang iro. Nya ang anak wa gyud sipiti. Lain na lang hinoy ni sipit. Muna kung imo ganang gihigugma, imo ginang padulan. Muna kung gusto ka ginikanan nga ma-in love ang imong anak nimo, paduol sa imong anak. Paduol. Ay pag sigyaw-yaw dito sa layo. Sikitig yun.
Nabit ako'y kaila, ingon siya, Pader, 2 years naman may ngawa, tagdas akong anak. Sukad 16 years old siya, hangtod 18, wa na mo tagad. Ingon dayon ko, ngano mo na? Nag-away magug ang iyang maguwang, pulos laki ba? Unya, pinangga mas akong bana ang maguwang, ang anak, ginganlan man niyag hard-headed, pag-away na, gikasabag maayos ginikanan ang manghod. Kay mura ba gipasanginlan nga siya ni provoke. Yan, itubag-tubag man, kay di man kuno siya, agitamparo sa papa. Ug sugod ato, wan ako no mutagad ang ilang anak. Adto na lang kuno sa kwarto, adto na mukaon, niya, magsige na lang duwag computer, ni undang og eskwela, ana. Niya, ngutana din siya, unsa may akong buhaton, Pader? Nako, sayon na natingali siya, kay anak man na nimo. Imong buhaton, si Kitty, sudlas kwarto, niya, padulig lingkod. Ay lang sa kanang dool kayo, basta naalang kas kwarto. Ingon ni siya, ako na nang gibuhat, Pader, di man gyud mo tingog. Nako, di lang sa kamutingog. Basta paduol lang ka dito. Ito, pag humana mo istorya, taas-taas kayo may istoryahan, text-text na lang may. Mga Marso man to, 2005, March 2005. Bago pa kong pare, 2004 man ko, na-ordain. Mga 1 year pa lang ko ato. Dito ni nahitabo sa Manila. Kay 3 years man ko dito sa Manila sa akong pagkapari. Oto, text yan ako, na Tagalog speaking, Pader, dito na ako sa loob ng kwarto sa aking anak. Naglaro siya sa computer. Naku, Father, mga satanic man itong mga symbol sa kanyang nilalaro. Naku, ay pagsige yung satanic diha. Lingkod lang diha niya, tagda siya. Uy, iya ko nung gitagad. Wa man kuno siya tagda, wa kuno mo reply. Ana, naku, lingkod lang diha. Mga alas 2 siya sa hapon. Pagka mga alas 3 pasado, ingon siya, Padre, hindi pa rin ako inimikan sa aking anak. Parang wala lang siyang nakita. Nako, di, lingkod lang ka diha. Total, waman sa Diyod ka makita. Pagka mga alas 3:30, ingon siya, ano kaya, Pader, kung magawa ako ng snacks? Nako, sige, paghimog snacks. Himo siyang snacks. Iyang gihatag siyang anak. So, ni alas 5 naman lang, wa mangyud kuha as anak. Naras iyang tupad ba? Wa gyud kana. Siya, Padre, mag-asikaso na ako sa bahay para handa sa kuang kuno nila kanang dinner. So kinahanglan mo gawas na siya. Nako, sige, gawas. Siya, wa jud ko pansin na, Padre, ang snacks wasad kana. Nako, ay lang pamugos gud. Gawas lang adto. Gawas na siya, nagluto siya. Nya pagkaugma, ingon sa siya, Padre, babalik pa ba ako? Nako, balik na to. Sa gunsunay yun. Naso, dasad siya, mga alas 2 pasado. Iyan na sang gitagad. Wa gyapon mo tagad. Ang nakasakit niya kay ang snacks nga iyang giandam. Naalang gyapon. Napanis na kuno. Nako, hipusa lang sad. Siya ang bigat ng loob ko, Father. Parang hindi ginalaw. Nako, sige lang. Pagka mga alas 3 pasado, siya, ano, Padre, magawa pa ko ng snacks? Ako, sige, himo na sad. Himo na sad siyang snacks. Uy, wa mangyapon siya pansina, kuno? Ani, uli na lang sad siya pagka mga alas 5, kaya maghikay na po siya. Wa gyapon siya tagda, second day na. Pagka third day, balik siya, tuwa lang gyapon ang snacks. Hilak na sad siya. Iyang gitagad, wa gyapon mo tagad. Pagka mga alas 3 pasado, yung siya, Padre, gagawa pa ba ako ng snacks? Ako, gawa ka ng snacks. Ay, mo na sa siyang snacks. Yan na sa gibilin. Wa lang yapon hilabti. Pagka fourth day, pagbalik niya, wa yapon siya tagda, pero may napansin ako na siya, wa na dito ang snacks. Sa Padre, wala na dito yung snacks. Yung platito na lang ang natira. Ano kaya, Padre? Kinain kaya niya? Nako, ano ako may pungutan ng kalayo na ko? Tanawas, basurahan. Basig, tuwa to gilabay sa basurahan.
Awa to siya to, nya paghuman. Anang himo na sa siyag snacks. Yang gibilin dito, wa gyapon kan-a nga naa siya. Pero pagbalik niya pagka 5th day, wala na sa dito ang katong iyang giandam nga snacks. Nawa na sa platiton lang siya nahibilin. Siya, wala na rin dito, Father. Ano kay kinain? Kaya naku, tanungin mo anak mo. Tinanong ko nga, Father, hindi man ako inimikan. Nako, di. Mamaya na lang tanong. Hindi masuka mo mong Tagalog kayo. Moto nga. Ako din siyang gingnan. Pagkawan siya, Father, gagawa pa ko ng snacks ngayon. Ako, sige. Bagawa ka ng snacks araw-araw. So, pag himo niyag snacks, iyang gidalit siyang anak. Sus, nitingog ang iyang anak. Isog kuno kay tingog. Nikal itong ingon nga, wala ka na bang ibang snacks na nalaman? Balik-balik snacks. Ana. Sustik, di sila ko, Padre, napaiyak ako sa tuwa. Bakit? Inimikan ako ng anak ko. Kung anong sabi? Siya, wala na ba daw kong nalaman na ibang klaseng snacks? Naku, gawa ka ng ibang snacks. Imo na sad siya. Mao na to, ngayon ang gidalit. Pagka 6th day, 7th day, ang yawa ba dito man agi noon? Oy, Brad Titing. Si Brad Junior. Anong diya man yung paagi ang yawa ng abli na anang ko anay? Kana, nagpaila lang gina sa nagtaod, ana ba? Bitaw, mga to, kanang, kuha na siya, lipay kay siya. Tabi-tabi na sila. Hangtod nga, ang iyang anak, sigig duwa sa computer, mukha ko na sa snacks, nga naa siya. Nya, ingon niya siya, Padre, anong gagawin ko? Lagi lang siyang naglaro sa computer, kanang mga online niya, mga kapartner ba sa computer. Naku, magpaturo ka para kayo ng dalawa maglaro. Kasi hindi man ako marunong nito, Padre. At saka mga satanic man yung mga figure niya, kaya mga active man sila simbahan. Naman sa sila knowledge na mga satanic nga mga symbols. Naku, huwag ka nang mag-isip-isip niyan, satanic dyan. Magpaturo ka sa kanya kung paano kayo maglaro. So, paturo siya. At text siya pagkataon-taoran ako, ingon niya siya, Padre, ang sakit. Bakit? Sinabihan ako ng anak ko, ang bubo mo. Hirap po turuan. So, naku, tanggapin mong bubo ka rin. O, mao na to, ning abot yung panahon nga ang iyang anak, mukao na dito sa ilang dining table, basta sila rang duha. Sila rang duha. Nya, di hapay kausangan, ni-take siya nako, lipay ko no kay siya, kay nag-garden siya dito, loyos ila, kay arang-arang nila pagkabutang, nasa sila garden, ning apil ang iyang anak dito, o nag-swing-swing kuno sila dito, nga nag-heart-to-heart talk sila. Giingnan siya siyang anak, ang akong nahiubsa ni mo ma, kay si Papa, bias kay siya nako, ikaw, sige rasad kag sunod-sunod niya, wa jud ka mulaban ako. Imo lang gipasagdas, Papa, nga tamparos ko, wa jud kay gibuhat, mo nang hiubos ko nimo. Yang iyang Papa, kay mauli ra mag once every 2 weeks, kay travel man trabaho. Pag uli sa iyang Papa, sa iyang bana, nahibuong iyang bana nga, sumarag suod na lagi mo ni ng atong anak. So may imong gibuhat, iya sang gitudloan. Father Chris man ko dito, di ko siyano dito Chris ko. Dinhira ko na siyano pag uli na ko. Din siya nga, naipari nga nitudlo na ko, ingon ani ko no buhaton, sikitan atong anak, niya, pakinggan, na, wag pilitin. Ayan gi-sharing, ang bana sad, ni sunod-sunod sa kuno, ngadto sad, awa kay magdugay, nagkauli din yang iyang anak. Og hangtod nga nagkauli na sila, and then fast forward, nibalik ang iyang anak og eskwela, pagka 2010, murag 2010, 2011 ba to? Mga 5 years after, gitawagan ko nila. Ini-text yan ako nga, Padre, pwede ba ka makabisita diri sa among balay? Nako, nga naman, dinhiran na ba ko sa Cebu ato? Nga naman, siya, graduation sa aking anak. BSIT.
Computer man to yan, sige, tanaw dito. Mao tong, ningadto gyud ko, tos kalamba. Pag abot gyud ako silang balay, ilang kong gisugat sa eskina, pag abot ako silang balay, diha nang iyang anak, wapam gyud ko kita siyang anak niya. Second time sa tunamong panagkita, humantong among pagkakita dito sa simbahan, pagkita, ang iyang anak ni dool din ako, nihag nako og ningon siya, maraming salamat, Father Chris. Katuri ang gisulti. Graduate na siya. Nya ang mama nahimo na sang expert sa computer, labi na kanang PowerPoint. Og sa ilang community, murag Couples for Christ to, siya na in charge sa mga PowerPoints. Gitudloan sa anak. Nganuan, iya mang gisikitan and they live happily ever after. Mo nagnaagi wa mo tingog nimo, sikiti. Sikiti ba? Matamparusan gyud ka. Nya inigtamparos na gamita dayon ng second element of listening, ang intellect. Unsa man ang intellect? Mao na siya'y mo translate sa atong faith into action. Kay kana manggong faith without work cannot save. Nya di man ni ka interpret sa faith ang atong heart. Kay kaning atong heart, ang emosyon, kuan ra man ning iya kanang ganahan, dili ganahan, ganahan, dili ganahan. Unya inig-ingon sa word of God, kung tamparoson imong pikas aping, patamparos ang pikas, moingon man siya, di ko eh. Ing na imong tupad, sugot ka akong tamparoson imong naong, sugot ka. Sugot. Og ang iyang gamiton, kani, buang ka diha. Paruson tanuong ka. Pero kani imong gamiton, moingon din ka, gisulti mo nas Ginoo. Kay gisulti sa Ginoo, unsa kag akong suwayan? Kani man siya mo analyze mo na ayaw gyud paminaw og tao nga dili nimo gamitan sa imong rason, sa imong intellectual capacity. Listen with your mind and with your heart. Ayaw lang with your heart, with your emotion. Kay mabayas dayon ka. Pero ayaw sad patuya nga kari sad analyson ra sad nimo. Mo na ingon ko relationship with your mind and your heart. Pero kani gigamita. Nya unsa may iyaning gipangita sa atong intellect? Unsa may makatagbaw sa atong intellect? Unsa man? Kung maminaw na ka, nya kani imong gamiton, unsa may makatagbaw? Ang kamatuoran, truth. Mangita gini siya kamatuoran. Tanawa kamo mga asawa, maingon mo diin kag gikandong overtime nila ni manager. Ni excilos imong bana mo nago. Overtime? Tiksan ra ko ni iyang manager overtime ba? Mangita jud kag kamatuoran. Sir, kana ganing nag-overtime day mo sa kong bana, yung gustong manager, wa man day, sayo mo kung nauli gahapon. Animal, daan pagyug ko. Ana din ka. Sa mangita na ni siya og kamatuoran, magduda man na. Nya makaditik sa ni siya og bakak. Magduda man eh. Mao bitaw karon daghang inggaduda unsa jud ning impeachment sa atong Vice President. Adlaw ra baron ni President Digong no? Unsa jud ka ng pagkaprisuha sa atong former president nga kaduha naman isa nag-birthday sa prisuhan last year og karon wa man gyapon kaso, nagduda na sila para banis kaayuhan sa atong nasod o para banis kaayuhan sa nagpapriso lang niya. Gaduda na ta. Duna bagid ni tinuod kaso o papriso-priso lang ni hangtod. Mahuman ang eleksyon aron dili ka pangumpanya. Unsa man ni impeachment gini kay duna gisa ang Vice Presidente o impeachment lang ni duwa-duwa para dili na makadagan sa politika. Magduda ta. Mao na kamao ni siyang mo mangita sa kamatuoran. Mao na tagae gini siya kamatuoran. Mao na kung makigistorya ka sa imong isig ka tao, inigduol nimo, ayaw gyud pamakak. Ay, pamakak.
inigsikit nimo, sikit yun. Kanang tinuod yun. Pero na kanira ba sa mga bakakon, mga maro sa kinis tanan, no? May sa kinis sila mo pakita nga murabag mo sakripisyo sila ba? Bantay mo? Nabitaw ko'y kuan, pero nabilong ni sa sikit-sikit. Nasa ko'y kaila nga, gigamit sa niya pag minaro, pero depende na sa nas naminaw. Ang manguyab to siya, kanang sulo-sulo yun, kanabang, o kinsa babae yung magustuhan, iyan ang personalog adto. Ya adtuong gina niya sa balay. Ano to, baili-baili pa man to sa una, doon na ba saan mo'y baili-baili din eh? Nga bailerina kay Mugnaw. Baili-baili. Igadto kuno sa bailihan, dili to siya motipon siyang mga barkada, itong mga igagaw, maglain to siya, maniid to siya mga babae nga, tanaw-tanaw niya, madadasa, doon niya, kanang, wa ba'y nagsigig sikit-sikit nga laki, kaya kanang mga uyab god, basta mamaili ng ilang uyab, mga dalaga, magpaluyo mo na kanuna yung uyab, magpaduol man na, di man na mo distansya kayo, kabantay mo, kay sikat-sikatan na mata, piit na kay nada, morag din na namayo da, ana ba? So, unya kasagaran sa uyab, bugarang-arang sa kwarta, mo siya lagi magsigbalik-balik og baili ato. Nagtanaw niya na ibabae nga murag bakante-bakante, niya madadako no, inig humas baili ato igtapos mga alas 12, alauna, iya ditong sundan niya, hangtod madumduman niyang balay, iya ditong bisitahon, so diha man siya nasundan kuno, pagsunod kuno niya, abot na kuno, lakaw na nga to bukid, babukid man, siya mo na lang usa, lingi kuno ang babae, siya, kinsa man ka? Ingon siya nga, ay, sikuan ko day, paila siya, niya paghuman, siya, nga nung sunod man ka na ako, siya, mamisita lang ko nimo, yabag ka diyan, dagan ko ng babae, di, iya rasang nuntan nga to, nisaka man silang balay, saka lang sa siya, nisuod man kuno dayon, adiri sa siya sa balkon, nisuod man, lingkod sa balkon, paggawas ko nos papa mga alasay sa buntag, naapa siya sa balkon, galingkod na siya, ingon na yung papa, dong, kinsa man ka? Gaon sa man ka din eh. Siya, ay, kigila-ila manggot ako sa imong anak, no, niya, kanang, kuwamang ko, biyaan raman ko diri, waman mutagad. Siya, nayapag mo ning bayhana. Gisod ko nga to, di man dyan ko nung mugawas. Ingan ko nung, basta nung, pertin sukuha. Siya, okay ra. Sa nagkaila na ba mo? Siya, wala pa sad, makigila-ila, tako niya. Ay, pertin sukuha dong. Lakaw siya. Dumduman naman niyang balay. Pag sunod sa Sabado, na'y baile, ningad to siya sa balay. Alas 5 pa sa hapon. Awa dyo kuno siya tagda, agi-agian lang siya. Alingko na sa siya dito. Hangto na sad alas 6, buntag pagkasunod adlaw. Dito lagi apon siya atong balkon. Tinigawas na sa ng papa. Dong, napamalig ka diri. Siya, okay, paabot akong tagdon ko sa imong anak na eh. Wapa man siya ko tagda. Agi ato to giingnan ko no, kadungog ko no siya, giingnan ko no, nayabag ka diya. Pero waka kakita nang gibuhat anang tawhana. Ning kuan ko no ning gawas ko no ang babae, giingnan ko no siya. Nasam ka? Pakawaw ka dinhi. Yabag ka? Sama ka? Buang ka? Nga di mata kaila? Nganong ka sige maka-standby dire? Ni siya, wa man sa ko'y gibuhat nga daotan. May noon kay gigwardyahan ti ka dire. Nganong sige man sa kaganing pakabuang, sige makadinig lingkod-lingkod. Ni siya nga, pakabuang na ya. Nabuang ko para nimo. Ay gusto raman ko mahibaw sa imongan god, kigila-ila nimo, ato ila-ila sila. Pagkasunod na sad nga Sabado didto na sad kuno siya. Gada na siya og mga prutas, iyang ihatag dito. Nadugay ko no, nauyab gid niya. Birahan kuno day niya. Paghuman biyaan niya. Perti kunong hilak, ingon niya, animal ka, perti na kundugaya kumbatin. O ang iyang giminyuan, ang ikasaysinta niyang uyab. Ikasaysintang uyab. Nya, ang kato ko nung 59 niya kauyab, pulos gito niya na disgrasya sexually. Ang ikasaysinta nga iyang gipangasawa, wa siya kahikap, bisag tumoy studlo. Kay di gyud kuno magpahikap, pirming gatakin og sundang. Muduol ka na ako, hapsan tagi ka na sundang. Pero sugton ti ka. O gusto kang makahikap na ko, pakasli ko sa kay bawo ko unsa ka kasalbahis.
Ato siya siyang papa. Kuno siya siyang papa. Ang iya sang coach, ang iyang sang papa. Mayingon sa iyang papa, kanidong, kaninga, mura ba ka nawang boxing ba? O kanina sad nga gimplan atong himuon dong, ana. So nahurot ko ng ilang tanang mga pamaagi, wa jud sa kahikap, isa pa. Wa jud ko kahikap pa. Tatay man to yang tawag siya tatay. Tay, wa jud ko kahikap, isa usa na lang gid atong pamaagi na dong. Pamayan na lang gid nato. Ito na may sila. Ang nagminyo siya dito. Ana, mo to iyang naminyoan kay wa siya kahikap. Kinsa man ato ang dunay gagamit dire. Ang katong babae, gigamit niya, kay kari, ibog mo sa kayang babae niya, mo bitang gisugot siya, bisag animal kay siya, pero gagamit ang babae dire. Animal ra ba ka, di ti ka pahikapon, mura siya irong buang, sige, sige sunod-sunod, makakanos ang makatila, pawa dyan katila. O sara may kondisyon, pakasli ko, di ba, hantod bang luspad kang buanga ka, di dyan ka ulungan. Gigamit ya dire. So, ang babae, naminaw siya dire, o niya iyang gipasa dire. Wa siya muditsog layat tungod ani. Na siya mga babae, mutong-mutong na yun ba? So, siya, sakay na ka, labi na nindot kay motor, sa angkas na ka, abot unahan, ika na sa angkasan na. Uli ni mo sa inyo, luspad na kay ka. Naigo kas asos tambutso. Igsunod adlaw na gasok-gasok na asos. Ngano man gaday sa naimpatso kus asos tambutso. Dakuas ang tambutso. Gibugahan man kog mais aso, gijingjingan pa. Gijingjingan og maayo ba. Ay ano man sa kang ning layat man dayon ka. Gitungod karire mo gigamit. Gamitan ni kay dili tanan musulti nato tinuod kani maoy mo filter unya i-validate dire hantod ma-filter ang tanan mo gawas ang kamatuoran mo naay mo patuyang og paminaw nako gamita sa taon ang inyong utok inigingon nako palit mog slot palihog analyze sa din taon analyze ba kay basig karira sa inyong gipakuan, kung ganahan anong slot, kung ganahan. Analyze sa ba? Basig makapalangit ba yan ninyo? Ano? Importante kayo ang pagpaminaw with intellect. Sunod, kay nakasabot naman ka, imo naman gi-analyze, karon, aron makadungog yung kasi iyang gisulti, hilom. Muna na ang S, silence. Hilom na. Unsa man ang paghilom? Unsaon man paghilom? Imong tangtangon ang tanan nimong mga biases. Kana bang gitawag nato mga prejudices sa in English? Kana bang ang tao imo nang gihukman? Nang litang kanang tawhana nakadungog kang nangawat na inigtan-aw nimo, yun nasa ning kawatan ay. Di ba? Imo na siyang gibox. So kung musulti siya, ang imo ng kanunay hunahon-naon, tuom ka ng kawatan. Ana. Ayaw. I-erase o sana, i-empty. Kana bang, way mga, sana kanang, gauna nga mga huna-huna. Kana bang, clear yung ka ba? Hilom, silence. Aron ang iyang tingog, tinaw, way gatingog-tingog nga lain. Bantay mo sa inyong mga anak, karon, makigistorya ni mo niya, nagasuksok diri sa kuan. Sa tawagan na? Magsuksok. O sa'yo, maglakaw, kasigyaw yaw. Bitaw. Nga naman, ana. Sa una, makaingong kabuang mantingalin siya, pero niya, makalit ka to, siya rausa. Nadagi ka istorya. Suksok diri niya, di na makakakita, kaya wala naman to kato mga wire-wire. Butang raman diri. Sige istorya. Lagi. Ingnan bitaw tika. Nigling, siya raman yung usayabag matingalin. Napraning mantingalin. Di ade diring sok-sok. Mo na usahay, makigistorya kanila, magsigir na ganaana, tanaw si imong naong, kay para dili ka mahiubos, pero wa dito kabati. Kay di ade rin. So, kuha ana, kanang tanan nga mga biases.
Empty gyud. Pagka-assign ako, na istorya naman ni nako ninyo, no? Katong na-assign ko sa prison ministry. Oh. Prisuhan ba? Pagka abot ginako sa akong, kaya ang akong pag-ordin ako 2004, June 22, 2004, gipabalik din ko ngadto sa UST Central Seminary kay pakuhaon kog degree. Niabot pa ko ditong 3 years hangtod 2007, una pa ko nakahuman sa akong licentiate sa canon law. Nya pag uli na ko dire, gi-assign ko og seminaryo sa Spiritual Pastoral Formation Year, SPFY, diha nang may Archbishop's Residence. Part na siya sa Seminaryo Mayor di San Carlos. 7 years ko diha. Nya sige jud kog hangyo. Cardinal Vidal pa to, hangtod ni retire na si Cardinal Vidal, si Archbishop Palma na sad, hangyo jud ko, Bishop, i-assign taon kog parokya kay mao ra ba ginahinungdan nganong nagpari ko kay gusto jud kog parokya. So pagka 2014, 10 years na ko sa pagkapari, ang ako mga classmate kasagaran nanas parokya. Mga parish priest na sila. Ako, wa pa jud ko katilaw bisan og assistant parish priest na lang. Mao to pagka 2010 na may reshuffling, ngadto jud ko ni Archbishop Palma, ingon siya, sige ako nang i-consider ang imong gisulti. So pag dinawatay na ron namo sa among mga appointments, di blipay na kay ko. Ako yung nauna, asa yung ko aning parokya haron. Pag tanaw na ko, gibutang man ito, you will be assigned as chaplain of the prison ministry. Sus, prisuhan. Unya, resident priest ko sa Santo Rosario. Resident priest. Dili gani assistant parish priest. Mao tong primero na kong adtos prisuhan diha sa kaning Cebu City Jail. Sus, lisura de iso dito. Kabkabon pagmayaw kong daang bag, unya, tatakan pa ka diri, mo kapkapan pa ka diri, kuwang lang jutay, pahubuon. Unya, lakaw din nga to, pag abot na ko dito, perting huuta, perting bahua, perting alimuuta, punan pa na ako diri, Mandawi City Jail nga, ang naong sa pinirisob, nanas akong duol sa naong, suod mga to sildab, ilbo to ilbo mo dito, kusog ra ba kay manganta, pisik-pisik lang laway nga ako, wara ba yung mga panutbras, inigawas na ako sa prisuhan, ighapyon na ako sa kong buhok, bahong laway na ako. Kanagon akong clerical, inig-sabong na ako dito sa akong kwarto niya, mugawas ko sa akong kwarto, igsuod na ako, akong kwarto, ni mahong prisuhan. Tampaitan ako, akong singot, gikan diri hangtod Diyos lapalapa, porting alimuuta, kay sirado ko kayo, nya porting daghana, na ang ilang mga CR sa diha. Inana, pero ang pinakasakit yun para nako, kay humas misa, wagi kulikta. Ato pag, nya gasto pa ko padong dito. Abot pa ko nga ni Danao, ngadto sa Bugo, ngadto Bantayan, Midilin, ngadto sa South, ngadto sa Kuskarkar, ngadto sa Naga, Toledo, Minglanilla. Sus, ako'y gasto tanan, way kulikta. Hastang hilak na ko, pagadangtag mga 2 ka buwan, higda piting kapuya, layo kay biyahe, way kulikta. Higda ko dito sa awa pa ko tumhigda, kasi kog yaw-yaw, ingon ko sa Ginob, ikaw Lord, binuang na ning imo, binuang na ni. Nya ang ako ng mga pipila ka mga estudyante sa una sa seminaryo, nga bago pang giordinahan, assistant parish priest sa Santo Rosario, ako hinon, resident priest. So, yaw-yaw kong mais Ginoo. Nako, ikaw, bright man kang ginuhua ka. Sige, explain ko. Kanang malipay ko sa imong explanation. Bright man ka. Sige ko gananab. Wa man ginitingog. Angton, mura man ko gikapoy na ko. Higda ko sa kong bed ba? Higda ko, hilak-hilak ko dito. Sige, sulti. Wa gini sulti, oy. Hangton, nga mura kong naluya, mura kong natagpilaw, niya, mura na kong na-relax, murag naaman sa inisulti. Pero ako rasang tingog nagsulti-sulti. Ang unang gipangutana, yun, katong 1995,
pagsuod nimo seminaryo, nag-acting na kaatog assistant branch manager sa bangko. Nganong ni-resign man ka? Naku kay magpari. Naku, simple ang natubagon. Siya ang imo sang papa adto paralyzed, imong maguwang paralyzed, ikaw mo ay breadwinner, gasalig sila nimo, imo pag yung gibiyaan ang imong pamilya. Ngano man to? Naku kay magpari. Nya sunod din siya. Adto sang tuiga 1995, nagplano na mo si imong uyab nga magminyo kato kamo. Nya in love kay kasi imong uyab, in love sa kay siya nimo. Nganong imo man tong gibuwagan? Naku kay magpari. Siya kadto sang imong trabaho sa simbahan, dinaig kay kas mga pari dito. Ikay nagdaas choir, Legion of Mary, mga BBS, si Simple, Apil Pas Youth, tawgon kay katong labaw pakas pari. Nya nganong ning biya man ka nga pinari naman to. Naku gusto man jud kong mapari. Murag nindot-nindot na iyang pangutana. Niya pagka tapusan pangutana, ningon din, maya, karon, unsa man ka? Naku, pare. Manya, nganong gahilak-hilak man ka? Nga purti mang daghanas akong gihatag ni mong grasya, imo mang gibiyaan. Para lang yung ka mapari. Nya karong gitagaan natin kasi imong pagkapari, maghilak-hilak ka, tungod lang ang imong assignment. Unsa may imong gihigugma karon, ang imong pagkapari o ang imong assignment? Na anak di ko, hala, tinuod no? Ako'y sorry kay Lord. Ang ako ding pagkapari, mas importante sa akong assignment. Saka na! Ikaw ra ba? Buangon ra ba kay ikaw? Kanang imong pagkapari, namiligro ba yan na? Kaya na ba kay gitiksan-tiksan sa karon? Apil pa gani ng madre. Ano? Nya may ko, ay joke-joke, ramang guna Lord. Siya, ha, joke-joke. Madaot ng imong pagkapari, ana. Muna, atiman na, panggaa, gamitang imong pagkapari, bisag asa pa kay assign, basta maampingan ang imong pagkapari, dili ang kulikta mo imong apason. Gikasab-an na noon ko, nisamot na noon kog hilak. Nyanin ko, sorry Lord, gikan karon, bisag adto pa ko i-assign sa Bartolina, okay na ginanako Lord. Og mao na tong nahigugma na kay ko sa akong trabaho isip chaplain sa prison ministry. Pag birthday ko nako pagka 2015 nana ning or 2016 nihangyo gud ko sa kaning kuan aning warden sa Cebu City Jail nga ang akong retreat para sa akong birthday kanang 3 days silent retreat nako adto nako buhaton sud sa silda magpapriso kog 3 ka gabi. Ana nya ingon ang warden, uy, padre, di man ni pwede kay wa man kay kaso. Nya ibutang ti kadiya kung say mahitabo nimo kulban ko sa kaldero ana. O gusto ka adto ang among regional director. Pananghi dito suwat-suwat sa ko, ingon-ingon sa ko dito nga si Pope Francis nag-ingon nga kinahanglan kami mo smell sa ekonomi parehas among flock. Ana, mo na nga gusto kong mupuyo sa jail aron ka-experience ko sa kahimtang sa akong mga giatiman. Ana, oy, gitatakkan dito sa kuan, oy, sa kanang regional director, not approved. Nya, butang ang pag-note, this is alien to our mandate. Balik ko nga to sa warden. Nya, suod mo na ko siya. Nako, Chip, oy, disapprove man siya. Ingnan bitaw tika. Disapprove lagi na. Nako, Chip, ato lang ni sabot-saboton. Kay total, wa lagi kay gisabot na nako mga mayor diha. Ila lagi kong atimanon lagi nga makasinati lang ko didto ba sa sulod. Nagkasabot naman mga mayor diha gud sa kanang mga brigada, okay naman na Chip. Ingon ni siya, padir di ko kasiguro anam na apply mo kalit og kamang ni lubago na liog nimo. Patay na kay kaugma. Siya ni maayo padir ay para win-win eh. Nakuunsa man. Ni siya paghimog gamayng sa, ako'y mag-igo nimo dire. Siya paghimog gamayng sa ba. Nya haron mapriso ka dire. Naku, madako pa lang hinuon. Dakong di mala sinuon ana na kay di na lang ko eh. Ingon ana nako kapassionate dito sa sud sa prisuhan. Mao tong pag ka 2019 nga nag-reshuffling na pod mi. Gibalhin man ko diha sa San Vicente.
Purti na sa nakong hilak, nganong ibalhin ko. Di na sa ko ganahan ibalhin, nga rin sa parokya, kay na-inlove na ko sa prisuhan. Ang ilang baho, mura nag-perfume para nako. Ang ilang mga kanta, nindot kay paminahon, bisag nagkayabag lang usahay. Kusog kay silang mga tingog dito, di pras ninyo din nga, tagaan ginatog microphone diri kay ang Ginoo manakan nyo. Maana raman mo. Pero ang dito sa prisuhan, mulanog ang Ginoo manakan ninyo, mana usab kanimo, mana sila. Kusog kay tingog. Kamo din murag mga amang. May pa magpapriso na lang mo dito. Mao na nga na-appreciate nako ang akong assignment sa prisuhan. Tungod kay nakat-on kog paminaw, wa na ko magsigig reklamo. Akong gipapahuway ang akong utok sa pagreklamo, nya ni silence ko, ni sod ang mensahis Ginoong nindot kayo. Karon sad nga na-assign akong parokya, giingnan ko pader, balik pa kas prisuhan. Naku, bisag tagaan pa sa kog 2 million din akong balik prisuhan. Dili tayo. O tagaan yun, anong di ko taon mo balik? Mao na, silence. Kamong mga asawa, suko nagikimos nyong bana, silence osa. Nya unsa may the best way of silence? Silencing yourself. Hinomdumi kadtong bag-o pa mong uyab. Unsa man tayo mong gibati kadtong bag-o pa gyud mong uyab, Ha? Kilig kayo. Karon kapat yun naman gana. Pero katong sa una. Katong yung sa una. Ito primero pa. Kuba-kuba yung dugana di ba? Ano? Karon lood naman ginagnaong. Pero sa una, nindot kayo na. Mo na kinanindotan. Mo lang ito hinomdumi o sa. Anya, human, sugod ang kag paminaw niya. Nga naman ni karon nga, nanimaho naman ng ipikasent. Nasaon na perfume ani. Ana. Ano mo to sa una inighapyod na kusbukton ani hugot magay karon mura naman og kuyos na kayo. Nya anha na ka makasabot nga hapit na di ay mo mga matay. Kaya nga naman 80 naman iyang edad. Ayan na pagsigig demand nga malagsik pa mo, magkasinabtanay pa mo pras una, magkahinikapay pa mo ay sus wa na. Wa na magay mo hapit ngipon. Sa ato pa, live the present moment. Ayaw pagsigig wish anang wa diha. Kamo sa mga bagong minyo, puol dayon, yaw-yaw dayon, ngita dayon anang banang wa diha, mangita anang asawang wa diha. Sus, nibawaan pala ako pala hubog na mo animal na ko. Sus, may pagwado ko mahinayak aning pala hubog ba na kani. Ay ayaw na pangita og kanang banang dili pala hubog. Naana sa imong atubangan, bana na. Kana na. Nyaing na lang Ginoo, Lord, nganong palahubog man eh. Mingon sang Ginoo, haron makapalit ka red horse. No? Pero doon ako'y amigo nga, nakapatats po ito na ako, amiga ba, kanang babae. Buti ba katuya binuang istorya. Ingon siya, Pader, di ko masuko na ron sa kumbanang hubog. Na kung ano man, ako Pader, nakaproyba ko, nga lab kay ko sa kumbana. Na kung ano man, sus Pader, akong bana Pader, nauli sa amo, purting hubuga. Puno guslapok ang lawas Pader, kay masarasay man Pader, makamang-kamang naman lang. Igog yung nakaabot sa amo Pader, nakuyapan. Nakunya, sa may ko na to, yung siya nga, akong gipamalandungan Pader, akong gitutukan ba nga, sus napuno sa lapok. Unya, nakuyapan pag-abot rin kiperting hubugan. Nakaingon ko Pader ba nga, grabe gining iyang lab na ako, kay bisag kakuyapon na siya, nauligid siya dire. Nakula, kalawang ko na nang imong pamalandong, man ko ana. Dito ko nun niya napuribahan nga, ang iya ko nung bana, bisag perti ng hubog, hapit na mamatay sa kahubog, nagkaungad-ungad na kunos lapok, ni uli kay para dyo kuno niya. So ang gugma kunos iyang bana para niya, labaw kunos iyang kahubog. Sana all. Mo na ingon ko, sige, higog painom. Haron iguli niya dito, nagkalapok ang naw sa diyan, nasad, na in love na sa ninako. Mo to, namatay gito yung bana.
Na hindi mamatay, perti sige inom, patay. Pero, till death do us part. But nindot bitaw na. Kay kamugod, magyaw-yaman mo, may pagawa na lang ka muli, pistiha ka, may pagawa na lang ka, animal ka. Ayaw, oy. Kana, kay nagsarasay na na, nakaabot pagis inyo. Sa ato pa, ikaw, good boy, iyang murag parula ba? Di ba, kanang barko, irog-irog na sila sa hangin. Ana, ang ilang tutukan, ang parula ra. Haron, makaabot nila. Ikaw ang shining star sa iyang kasing-kasing. Nga usahay, nag-aup-aup ng iyang pananaw tungod sa kahubog. Suka naman, lakaw naman, suka naman. Pero tuarag yun akong asawa. Lami ang hapak kog masos. Pero nindo to, og maminaw kas Ginoo, mabina isultis Ginoo. Tanawa si Kristo, tanawa. Di mo ka-imagine ani. Unsa kadako ang iyang gugma nga nagpabitay siya sa cross, wa mo sukol, nga matod pa niya sa gospel karon, pwede man kumutawag sa akong mga anghel, hut doon ra ni sila patay, pero dili ko ana, kay ako gin mong luwason. Who am I? Not because of who I am, matod pa niya, but because of what you've done. Na, hilom lagi mo. Silence. Ang sa ito'y sunod? T, trust. Salig. Asa man nato ibutang ang atong pagsalig? Adto sa tao nga kamaong maminaw nato, kamaong mohigugma nato, o kinsa man na, way lain ang Ginoo. Ayaw gyud salig anang tao. Kay kanang tao, matod pas kanta, mura ra ginag buwak nga mo sidlak niya, mubukhad niya, laos, mura ra na og vapor nga dagom kayog sunod imong hangad, wa na diha, mura ra nagbawod nga mawara igabot sa baybayon. Ayaw salig ana. Mupasalig na nga mubayad sunod buwan, ayaw salig. Sunod buwan na sana. Ay, salig ka na. Dito salig sa Ginoo. Gilingi ayong tupad. Ang di mo lingi, mo'y unang malaos. Sige. Lingi ayong tupad. Ing na, sabat na ko, ing nasugod karon, din adyo ko musalig ni mo. Ing na. Ay, salig ko eh. Kanang imong bada, salig ka na. Patay ka niya. Way siguro, labi nagtuan nas abroad, niya kada gabi, pag yun mo mag-video call, i-off anas video call, to, naghigda na dito. Ay, magsalig yun. Labaw na imong asawa, so, animal sa na kayo. Ano man di ay, waday ko kay bao. Nadaghan man mangumpisal na ko. Ay, kay bao na ko ninyo, mga animal sa mo. Labaw na ning nagsulti. Ani mo salig. Dito salig sa Ginoo. Pasabot, sa atong pagpakigrelasyon, aron ta magkasinabtanay, musalig tas Ginoo, unsay iyang gisulti, unsaon pag-deal, unsaon pagpakigrelasyon sa atong isig katao. Kung buutan ang imong isig katao, matod pa ni Kristo, unsa man? Sunda ang buutan nga tao. Imitate the holy ones, the holy persons. Unya kung animal, buangon. Matod pa ni Kristo, forgive, love your enemies. Kana, higugma. Unya og, purting lisura. Napakilimos sa may gisulting Kristo. Sell everything you have and give it to the poor. Ana. Unyag maldito, na namparos nimo. Ipatamparos lampi ka sa aping. Unyag giluo ka, kay patyo na ka. Ingon sa Kristo, lay down your life for your friend. Di ba? Nanasig gisulti ana, kana mo'y saligi. Unyag magsigig balik-balik og pakasa.
Imong gipasaylo karon pakasa na sad. Ingos Kristo, forgive 70 times, 7 times. Kana may sunda. Kapaito sa na magsalig na. Ay ayaw na lagi salig. Bisan diha nimo ayaw salig ng imong analysis. Mabaw kay ng imong analysis. Oy. Mabaw kay na. Ingka og ibaligya na kong tanan pader. Nya akong ihatag atos mga kabus. Magunsa naman lang ko. Ako na say makabus. Ay ayaw lagi anaag analyze. Kay mabaw ra kay na bugo ra kay kag ikumparar kas Ginoo. Saman, sakto dili. Nya mosunod mo dili. Dili. Unya pa dirog magpakamatay ko para sa ko si kato, ang higa ni ano sa siya siniswerte. Ayaw, ay ganag-analyze. Di na mao. Tanawa ra si Kristo, nagpakamatay siya para nato. Unsa may nahitabo? Namatay siya. Namatay? Waoy, nabanhaw. Wa siya mamatay, nabanhaw. Ayaw tanaw ng kamatayon, kaya gitawag mo na siya momentary state. Ang importante katong permanent. Unsa may permanent? Ang pagkabanhaw. Nya pagkabanhaw sa Ginoo, wala nay gahom ang kamatayon diha kaniya. Di ba niya? Nya ningon des Kristo, ang mutuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Og ang nagtuo kanako nga buhi pa, dili gyud mamatay. Tuo diha. Ingka nakasabot ka na, wa, tuo lang. Kinsa man sa kamo sabot-sabot Ginoo? Mabita to si San Agustin. Diya kanang istorya San Agustin, bright man kay na siya, philosopher gunagod, perting bright ta. Agustin ba? Kailan mo Agustin? Kinsa may mama Agustin? Si? Kinsa? Manday mo klaro. Si Santa Monica. Nya Santa Monica, sige tog hilak, sige ampo, kayang iyang anak pagano, di mo tuog Ginoo. Kanton, pagkaedad na kunog mga 30, 32 ba to, tungod sa hilak ug ampo ni Monica, nasudlag Ginoo si Agustin. Nakonverter siya og nagpabunyag og Katoliko pinaagi ni Saint Ambrose, Bishop of Milan. Nya ning sud pagid siya sa pagkapari, nahimong pari, nahimo pag yung obispo, nahimo pag yung one of our great doctors and saints of the church. Unsa may gisulti ni sa mga istorya? Sa siging tugkad ni San Agustin, unsaon niya pag-explain ang kanang Holy Trinity, nga there is only one God and 3 persons in one God. Sige siya pamalandong, galakaw-lakaw siya dito sa baybayon. Sige siya hunahuna, ngano unsaon ako pag-explain nga usa ka Ginoo, tulo ka personas. Kana yung masabtan gyud mga tao, usa ka Ginoo, tulo ka personas, giun sa pagkausa sa tulo. Nya lain-lain nga person, unya nahimong usa. Unsaon ako ni pag-explain? Dugay kay siya nakakuha na nadugay nakamatikod siya sa bata, na ibata nga nagkaut og lungag dito sa bahas, nya gadag kabo, dagan nga tos dagat nya yabo dito lungag dagan na sa ngatos kan hanton nga siya na hinuon sige ni sag observe sa bata wa gihunong ang bata sige yung kaos yabo dito dagan yabo nadugay iya nagyong giduol ing siya dong unsa man imong gibuhat sige man kag kaos dito nya yabo anang imong lungag dang gihimos bas ning siya ako nang isod ang tibok dagat aning akong lungag. Si Agustin, nayabag ka, kadakuan ng dagat niya, iso ni mo, waka kibaw nga igso ni mo, balik naman ang ato. Yan siya, abi ni mo, mas posible pa ning akong gibuhat, kaysa ka nang imorong gibuhat, nga iso ni mong Ginoo, anang gamay kay ni mong utok. Ang Ginoo nga di masud sa tibok universo, iso ni mo nang imong gamay kay ang utok, mas posible pa ning ako. Saan mo ka, G? Muna usay kita bita magmahay-mahay tas Ginoo wa gyud nimo tubaga akong pagampo perti na akong ampo nimo galisod nako wa jud ka kakita sa akong kahimtang animal bi nimo ang Ginoo wa kakita nimo ang Ginoo wa kakita wa kabati nimo ngano wa makamaminaw nako Lord wa man jud ko nimo tubaga tinuod wa mo tubag nimong Ginoo
Ang tinuod, ikay wa maminaw sa Ginoo. Ikay wa mosalig sa Ginoo. Muna bitaw dinhi kanang magpamisa oy, mga tigpamisa kamong nas opisina og napa mo naminaw pa mo diha. Kamong tigbasa sa dire. Ay namog basaan ha, answered prayer. Ilisin na. Pasalamat ni Santo Niño tungod sa mga answered prayer. Ngano man day, do na day unanswered prayer. Tuyang lamog yaw-yaw. Ilisin na. Granted prayers. Ana ha? Granted prayers. Ayaw ng answered prayer. Kaya ang Ginoo mo, tubag yun na siya. Pero tulo na kabuk iyang basic na tubag. Yes, no, wait. Hay may gusto ninyo na, yes, no, or wait. Wait, o wait gani, lisod kayo na sabton, kaya wala na limit. Unsa may maayog yung answer sa Ginoo? Yes? Ay, peligro kayo na. Kaya nga naman, inigampo ni mo ana, kanang gusto ni mong mahitabo, igampo ni mo ana, gamonitor na ng yawa. Kay inigkagrant ana, sudeng yawa. Kay kanang grasya nga ihatag sa Ginoo nimo, maurasan ay sakyan sa yawa para tintalon ka. Nang litanon, nagluhod-luhod ka, Ginoo, makauyab unta ko, Ginoo, 30 na biya ko, Lord. Makauyab unta ko, Lord. Naadayon ang uyab ni mo. Yes, may tubag sa Ginoo. Sugotin ka, sudlan day sa yawa, tinukha ngay day mo, way kasal. O di, may pagwa ka kauyab, wa unta ka makasa, untag premarital sex. Nya ikaw ni sugot man dayon ka kay gadali-dali man kay imo sang uyab apam man sad. Nya kana mga apam di man na magdugay-dugay, igkita na tira magina. Di ba? O di may pagwata ka manguyab. Nya dadoon pa jud ka ana ngadto. Kana rang fiancé visa. Nya buti to sige puyo-puyo, sige tinukhangay. Way mga kasal. Nya ikaw gikan ka nag-serve simbahan, liktor, youth, mga ashirit, nya inig-kauyab nag-apam, biya dayon diri, larga dayon, proud pa kay sakay-sakay ditong sakyanan nya, sigihan dayon sakay, way kasal. Galunang sa sala. Nya ingnon din imong grasya, answered prayer, good Father, answered prayer. Answered prayer kun wa ka magpakasa. Nda. Ginoo, taga itawong kong kwarta, ma-increasean, unta ko sa kong sweldo, na-increasean, na-promote pag yun, matanawa, nangausap ang buhok, kinulura nagbuhok, kiniskisa nagkilay, sinumpaya nagpilok, ka naman, maka-afford na magpa-parlor, may patungo ng gamay sweldo, kay natural og buhok, natural og kilay, mga buangon kayo mo eh. Muna, ayaw kumpiyansaan ng yes. Moingon ganin ang Ginoo, iya ganing tubag sa imong prayer, yes gani, be careful. Mo'y message ana, be very careful. Matod pa sa Spider-Man, katong iyang uyuan, from great power comes great responsibility. Ug atong ilisan, from great grace comes great responsibility. At tanawa ng mga babae nga gwapa, o lalaki nga gwapo. Tanawa. Kana sila mo isagad madisgrasya sexually. Kana sa sila isagad mag-divorce. Mag-ilis-ilis og bana, ilis-ilis og asawa. Nga naman, daghan magkapilian. Kaya nga naman, arang-arang magkugnaw. Tanawa ng mantinil kignaw. Mga bungi, mga lagom, wag yun ay buwagay. Mga lubo ang ipon, di gina mga lubo ang relasyon. Nga naman, wag may opsyon. Limited kayong option. Pero gwapa ka. Ay, sus, ingno kasi mong bada, pesti ka, animal ka. Mau din mong sulti. Sus, dong. Wa kumahanguli mo. Kaya di, saya kadang kagating. Sus, buwagan pa na ni mong yawa diha. Dan naganganga mga buaya. Sus. Balhin sa dito. Porting daghan nagsaoy. Nya ka na sa mga laking gwapo. Ay, sus. Daghan kayo magunit-gunit, anak. Mga nadigin na sila mag-uol. Pero kani mga ultimo kay naong, ay sus, panggaon ginani mo. Di ginani mo usik-usikan. Padayari ko nagdagang kay kag sudan, so dagang pa kay namilit mga unod, di mo la ilabay kakaon in taon sa mga scavengers dito kay daginuton tong imong gilabay mga
kuan-kuan katong nay mga unod-unod pero minus kay mog sudan. Kana laging buwad kanang mga tinapanan, hashtag umbukog kanon. Gikasuhang to Diyos ikog, way may bilin. Kanon ginani mo. Pero daghan kayo, oy, hagpaton na to ni mong unod. Man, labay na tang to. Daghan man. Mo na, anong niabot bang kuhanin ko? Kana laging trust lagi. Trust in God. Nya ayaw pagduda sa iyang pulong. Ha? Ayaw pagduda. Sa mura naman mong nagduda na ako. Ako bitaw, ni-request man dyan kong bishop, gani, nag-uol ko nga nung gitransfer ko diri sa Compostela. Kani, kung ano lang gining ato ba, kanang puslan mang nagkaatubangay na kita karon so, nag-uol dyan ko nga nung gibutang ko diri. Kay, doon na pa man ko dito dako unta nga trabaho noon. Tuloy-tuloy na unta. To ka na bang, kung sasakyanan pa, nakahunat na ba? Lisod kay kang magsugod. Mura kong kanabitang, hilig man kog umas una, kaingin man ang amo sa una, kaingin. Mas nindot gid ang humana kag kaingin, na preparar na nimo kay tanom na lang ka, tanom, sige lang kag tanom. Kapoy kay magkaingin, oy. Pag-abot na ko diri kainginunon kayo ang lugar. Nang pagtanaw pa lang nako diri pagka-abot bisita ko, Ginoo ko ngano. Ni amang ko ani gibuta. Ato soroy mi nga ano man yung mga buslot na nainistanan. Nasoroy sabi ka to, kalibon sa palibot. Hain ka mga bitin din magtago. Tanaw sa kus mga bangko, pagkag ko ba os bangko. Ito sa kus kumbinto, pagkato sa kumbinto. Ano man Ana, no? Nya, dito, kumbinto na mo dito, napay elevator. Sus, wadyo ko katilaw ato. Nga ako pa ditong kwarto unta, napagay hot and cold shower. Bed pa, bago na kong ipahimo. Wadyo ko kasuway higda, bisag usa ka minuto. Pero karon nga naabot na ko aning ko na akong gidawat, karon ni anak ko din bisag tagaan pa ko 5 million, di ko mo balik dito Din ako mo balik. Oh na siya. Wata mo ulo-ulo siya. Kaya di naman sa Diyos ko ibalik dito. Nausam-sam mo na nagutoy pare dito. Ang ibalik pa ko. Wala lang ako. Hamag-hamag na lang na ba. Pasabot, kung musalig lang tas Ginoo, mo na gitawag og just bloom where you are planted. Kaya ang Ginoo gani mo yung bubutang ni mo diha, that is the best place for you. Kaya inigbutang ni mo niya diha, gaandam na sana siya og more than enough na kalipay o grasya nga imong masinati. Ay napagpilig lain. Trust in God. Muna magpaingon ako, Padir, unsa man makigbuwag na ko na akong bana, sige lang yung pangabit Padir niya, kung makasulti lang ko gamay, tamparuson din ko Padir. Buwag gani Padir, ako kinasal mo, kinasal Padir, ayaw nagbuwag. Nga Padir, sige mo kong bunog, pabunog lang. Nga Padir, mamatay ko, pakamatay lang. O nga Padir, usid nga ta sa mga anak, mga matay rasan na. Pero mga matay mo nga nagtuman sa sugos Ginoo, tuay nagpaabot nga langit, ug mao na gitoy kahimayaan. Kanang imong bana nga kusog mangulata, imo ng puhunan para malangit ka. Puhunan na nimo. Na. Imo ganang buwagan, wag tang imong puhunan, lunod pa imong ginansya. Mana ay gyud buwag Mo nang gingon ginadiha, for better, for worse, in sickness, in health, for richer, for poorer, till death do us part. Pulong nas Ginoo. Ayaw nag-usik-usiki. Kasaliga na. Dili kaniya ibutang sa alkansi. Bihay may alkansi. Kanang maningil sa utang o kanang di maningil sa utang. Kinsay alkansi? Kinsay maalkansi? Ang maningil sa utang o ang dili maningil sa utang? Ang maalkansi, ang naningil o ang dili maningil? Bantay mo diya. Kung aritas Ginoo musalig, makaingon kitang
dako kay alkansi ang maningil. Dako jud kag alkansi. Nga naman, ang Ginoo dili bakakon, siya ginagsulti, unsay imong gihatag sa imong isig katawo nga wa ka maningil og bayad, ang akong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat, ibalik na niya nimo gatusan kapilo. Gatusan kapilo. So kung ang imong gihatag sa imong isig katawo 1,000, ang ihatag sa Ginoo nimo i-multiply na niya 100, pila man? Mahimo ng 100,000. Nyakwaan nimo sa imong 1,000 nga gihatag, pila imong ginansya? Di mo kamo mo minus. 100,000 minus 1,000? 99,000. Pero matod pa ni Kristo, kung maningil mo bayad, unya hibayran mo, wa na mo'y mapaabot gikan sa akong amahan. Di sa to pa, wala na tong katong 100,000. Na paningil ni mong 1,000, naagi pagyug-away, nabawi ni mong 1,000, natingali interest gamay, 200. So 1,200 imong nabawi, agi pagkinihaay sa barangay, kinusmuray to the max, para las 1,200. Na forfeit ang 100,000. Tan luoyan nimo. Kansi ka. Awa, di ba? Wa mo malipay. Kaya nga naman, wa man mo musalig sa Ginoo. Salig mo sa inyong economic analysis. Lahi kayong Ginoo mo hatag og kuanoy. Pabor na to. Mao na, sugod karon ay nagid mog paningil. Ang inyong buhaton, sige ra jud hatag. Hatag yun. Hatag. Way hunong hatag. Awa, di ba, ang imong piso, mahimo ng 1,000. Sige hatag og 1,000, ang imong 1,000, mahimo ng 10,000. Sikag panghatag 10,000, mahimo ng 100,000. Sikag panghatag 100,000, mahimo ginang 1 million. Sikag panghatag 1 million, mahimo ng 1 billion. Soy. I-challenge ta mo. Hutda na rog hatag ang inyong kwarta, ipalit nagslatanan. Kanang maglakaw na lang gin mo igulis inyo. Nawa, di ba sunod simana, wa na mo'y bugas. Nya, experience the grace of God. How reliable His words are. Ang Ginoo, matod pa sa atong salmo, na hinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Dili siya mamakak. Dili siya bakakon. Niingon si Kristo, kung dili pa kinitinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Kung dili pa ni tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Pasabot, isulti ginas Ginoo, tinuod gina. Mao na ni ang hinungdan nga doon na tay gitawag og empathy. Ang empathy, unsay kalainan sa empathy og sympathy? Ang sympathy, imong kuyugan ang iyang gibuhat. Panalitag naghilak siya, tupad sa kaniya, maghilak sa ka. Ana sa ka. Kailain sa kay tanawon pa dir nga di sa tamuhilak, naghilak kung taon siya. Musimpatize kita. Pero ang empathy, mutupad ka niya, di ka muhilak, mangutana ka, nganong naghilak bang ka? Huwag pa ko kabayad sa kong utang. Pila may imong utang? 10,000. Di ay 10,000. Amo na empathy. Doon na kay buhaton para makahatag niya kalipay. Ana, nanglitan. Gahilak imong bana. Ang gahilak man kadong, buwagan ko sa kong uyab day. Buwagan ko sa kong kabit. Ay, naday kay kabit. Huwag ka magsulti na ako. Pila may edad na? 20. Uy, ang ngayon gitinod mag-uol ka kay 20 ko na. Hasa man na nagpuyo. Tuwa dito. Sa sultihan kag asang address. Imo day nga tuon.
Di ni mo awayon. Imong amaman, day, pwede imo lang tiksan akong bana? Kay guol kay akong bana, day. Nga okay ra gyud anak ko, imo siyang tiksan-tiksan kay ngako ra gyud pangandoy no nga malipay ra gyud mong duha. Amo na gitawag og duna kay empathic heart. Empathic ba kadang nakasabot kanilang duha. You put yourself in their shoes. Ano na siya? Sa okay mo na, dili. Mga animal ay dili pa dala. Mao na kay mga animal man mo. Tanawas Kristo. Nawas Kristo, unsa may iyang empathy na to. Kay bawo na gyud siya nga makasasala kay ta. Kitang tanan, destined to hell. Kitang tanan. Padung ra kita sa impyerno, kay makasasala kay ta. Wa siya maghilak-hilak, ala, kaluoy sa akong mga binuhat, maadto na sa impyerno, kaluoy. Nangita siyag paagi, unsaon ta nga di maadto sa impyerno. O unsa man paagi ha, magpakamatay ko sa krus. Lukaton ko ni sila. O ang presyo sa kinabuhi ani mga animal mao ang akong kamatayon sa cross. O iyang gibuhat. Mao na ningon si San Pablo, lisod kaayo ang pagpakamatay para sa buutan nga tao, pero do na gipipila nga mobuhat ana. Pero mas lisod kung magpakamatay ka sa imong para sa imong kaaway. Og si Kristo samtang kaaway pa kita sa Dios tungod sa atong mga sala, nagpakamatay siya para maluwas ta. Ninduta ng pagka-kuha no? Muna'y empathy. Imong anak na mabdos, 16 anyos. Sa mo nang 16 anyos karon, sa mo nang graduhan na? Grade 10. Ato lang irog-irog jutay, 18 lang. 18. Unsa man ang graduha? Senior high man ano, grade 12. Dako kay kag paglaom sa imong anak kay bright kayo, anak sus dong mahawas kita sa kalisod o makagraduate lang niya atong anak. Nyang inyong sang anak sad buutan sa kayo, oy sus usa ka adlaw ni ana, luspad naman kayo. Unya gasuka-suka naman. Unsa may mong isulti isip ginikanan? Pagka-discovery gini mo nga nagsuka-suka na, unsa may mong isulti? Ha? Amot lang ninyo. Oo, pangutanon ginani mo unsa man kaday galain nimong kabuhi, unsa may himughat akong balit akong ano nimo. Wa maoy na mabdos ko. Ha, mabdos ka. Kisa may nakapamabdos nimo? Ni sibat. Sibat. Nya ikaw, unsa may isulti isip ginikanan? Ay, ato soyan na to. I-express ko ng inyong empathy. Nya pobrihan niyo katong utang nakaghatag niya sa iyang allowance. Sagdi lang day, ayaw lang to siya. Pasagdi na lang to siya ang bata ato ng buhion kay anghel na hinatag na sa Ginoo. Muna imo. Na kay anak. Na usa. Wa pa magsuka-suka. Wala pa. Okay. Okay. Ay, be ka na, be. Ikaw, ter, mutuo ka to yung isulti, ter, kaya ito buhaton. Buhaton siguro niya, kay pinangga man niya iyang anak. Wa mo ko'y anak. Di ka relate, no? Ngita ta dire. Karing, bata pa, ikaw na kay anak, ter? Babae? Nya, og magsuka-suka na nya wa tuyo aon sa may mong isulti. Ako siyang ingnon nga anak mantika kung say mahitabo nimo dili lang imong kanang success ako ang suportahan hasta ang imong failure. Sana all, no? Ari kay ikaw na kay anak wala. Ikaw na kay anak. Ha? O kanang laki nimo nakatukhang. Sige. Actually, sa pagkakaroon rin siya girlfriend niya. Sa amo magtiayon rin, magpasalamat mi kung doon na magani. No,
sala man tingali, pero as parents, murag, i-accept lang naman. Yeah. Sige lang, nagpanukhang eh. Ikaw, Ter, na kay anak babay? May rasan. Sige. Ikaw, Ter, na kay anak? Dawato na lang. Kung sayang, tabangan na lang sa siya. Para siyang ugma. Murag suko kay siyang naong. Bilang ka ng basig na tinood sa ito, no? Ngita ta dere speakers, basig di dere mga buutan nun sa nakater. Andam lang mo dawat, Father, sa sitwasyon. Awa sa di. O man sa di siya anak, sao na na pagon. Ikaw, Ter, na ka? Wala ko'y anak, Padre, pero na ako'y mga alaga nga babae. Masuko ko, Father. Ikaw na mo'y tinood. Ikaw, Ter, na kay anak? Dawaton. Nya, asaring lang sa Ginoo. Lisod ni pangutan-on na itong nakapangandam na. Kay kusog kay mamakak. Bitaw, congratulations. Kamong niingon nga dawaton. Hinaot ta nga naa na sa inyong kasing-kasing. Yes, namo ganay tinuod. Nagmisa ko kausa, purting daghanang estudyante sa kong atubangan diha sa St. Peter, dito sa Imos. Nya ngay mga maestra, paglingi na ko diri sa kilid, naay tarpulin sa usa ka estudyante. Katudeng namatay estudyante. Ko nga, na gatuga man. Kanang, murag grade 10 ba? Murag high school pa man sa una, dili pa man to, wa pa man to senior high. Naku, graduating din sa high school. Sige sila hinilakay dia. Naku, nga nung namatay man eh. Graduating man din eh. Nya, few days na lang silang graduation. Namatay. Nya, wako masayop, murag part 2 siya sa top 10. Kanang honor roll ba? Mo day nabuntis. Sakpan. Nya, nakalita na mga ginikanan, nakasaban, ug murag natamparos man ting itos papa. Pagkaugma, gabitay na siyang habol dito siyang kwarto. Naghikog. Ug mo to'y namatyan, itong misahan ako. Muna, empathy, know the heart, the feeling of the person. Ayaw entertain ang imong feeling. Entertain ang iyang feeling. Pasagdahilan ang imong gibati. Ang imong gibati, dawata na, pero i-address ang iyang gibati. Di na siya sayon. Pero mauna na siya ang gitawag na tog heroic form of loving. Nga, mubati ka siyang gibati. Og mubuhat ka unsay iyang gikinahanglan. Nakusus katong bataa og pagkamabdos ato, pagsuka-suka ato, guwap alang gito kasabi. Giingnan pa lang tato siyang ginikanan nga congratulations. No, kana bitang ini kamabdos sa babae, unsa may isulti ana sa kanang mo testing. Congratulations. Kay kana gani mamabdos na gani mo mga babae, pasabot ang Ginoo misalig ninyo. Nisalig ninyo ang Ginoo nga mahimo mong inahan sa bag-ong kinabuhi nga iyang pakatawhon sa kalibutan. Muna ikaw ginikanan, 16 anyos imong anak, naghilak-hilak kay namabdos, muhilak sa tinuod ka, pero moingon jud kaniya, day, congratulations. Nganong congratulations man, tungod kay gisaligan kas Ginoo. Kamis papa nimo day, wag gimisalig nimo. Di pa magani ka kamaong malaba kayo, lagom pa magay kaglinabhan. Pero nagpasalamat gid mi day nga ang Ginoo ni salig nimo nga mga anak na day ka. Congratulations. Ngana. Tanawa, kada tuig mamabdos na. Nga naman, sa liga na kukos Ginoo. Sige lang nagpanganak eh. Di ginamamatay. Di namatay. Sige lang napanganak.
Kay ma-boost man ang iyang self-confidence. Kay gisaligan ko sa Ginoo. Tanawa si Mama Mary. Kabatan-o ni Mama Mary, 14 anyos ko, no? Oh, gisaligan na sa Ginoo. Kana pag imong anak, 16 na. Ana. Saan? Okay mo na? Tanawa. Di ba? Lain nagnaong i-deliver anak ka na sa inyo. Di rasad ka kotob diha. Imo sang tanawon nganong namabdo siya sa paagi nga sala. Unsa may iyang gikinahanglan, basig naa ang kakulangan nimo ginikanan kay dili ka kamaong maminaw sa iyang panginahanglan. Panalitan ang inahanglan siya hapuhap kay nasubo kay siya kay nahagbong sa iyang exam. Nagkinahanglan siya kasandigan nga muhilak siya kay perting guula. Nya wa ka diha. Nya sa ni aksyon paray hasol ba nimo? Ilabanon dito, panglaba dito. Ni lang laba dito. Kisa may iyang kasandigan, ang iyang uyab. Nya pagsandig-sandig niya. Natunok man. Gititanos. Kay wa kapataka mo sa sandig kung sa kakita nga doon na di kabilya dito nga wa masimintuhin. Tayaon man kayo. Di gititanos. Mao na resulta, nagsuka-suka. Kay diha pa unta to nimo, nagsandig-sandig, imo pa tatong gipaminaw, dili unta to mapunta didto. O na inana. Muna, mudawat po kasi imong kakuwangan. Ug mao na ni ang noting. Ang noting, pasabot, take note of all the messages and learnings nga imong nakuha. Munang mo ingon ng uban, learning experience gini. Learning experience. Muna karon nag-recollection man ta, I hope mag-take note mo. Dili lang take noting sa ballpen, kinahanglan mo sod na sa una-huna sa intellect og manaog diris kasing-kasing og ma-translate into actions. Noting. Hilingay mong tupad. Naa kay na note diha. Pakopyahata. Pakopyahata. Mabita na nga ako, sa akong pagkapari, daghan man kong na-take note, pero naadyo ko'y na-take note nga nakatunan nga ganahan kay ko magsigig balik-balik og paambit kay para nako best kay siya nga way para mapuy-an nato ang kinabuhi ni Kristo. Og kana mao ang triple A. Ampo, alagad, antos. Sa tanan natong kinabuhi kada adlaw, pangitag, pagampo, pangita og pangalagad, pangita og antosonon. Munang naagani kay panahon nga makaampo, paglipay gyud. Naagani paagi nga makapangalagad ka, pangalagad gyud. Nya dayon antos. Paantoson gani ka, ayaw reklamo. Ing na dayon mahiusa jud kong Kristo ani. Kay si Kristo gasigig ampo, si Kristo gasigig alagad, si Kristo nagsigig antos para tamaluwas. Amen. Sige. 2 minutes nga hilom, tubaganing maong pangutana. Unsay nag-unang mensahe sa Ginoo nimo alang sa imong pamilya? Unsay nag-una karon nga mensahe sa Ginoo nimo nga imong nabati para imong gamiton sa imo karong pamilya. Ang mensahe sa kanta niingon sa katapusan, hinaot Ginoo imong pamation. We hope that you will listen us, God. Pero sa tinuod para nako mas nindot nga moingon ang atong sulti nga ang Ginoo mo'y moingon hinaot tao imo kong pamation. Maminaw gid ta niya aron magkahiusa ta og
igo gyud sa atong panginahanglan ang atong buhaton matag adlaw. Sige, manindog na ta para sa final blessing. Salamat sa atong mga kaparian ngaming serve nato sa confession kaganiha. Ang sunod nato nga part 2 sa recollection karong 31 Martes. Wala na'y confession kay mananaw tang tanan sa stage play nga ipakita pasundayag sa grupo ni Monsignor Tingting Angkahas. Ayaw na nyo si Piata ipanabi na mas mayo og daghan-daghan kita kay makahuluganon sa kay nang iyang kuan pamaagis pagpamalandong. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, kitang tanan, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Santiago Apostol, San Jose, ang Ginoo manaa kaninyo, og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo.